kini nga jokes ikuha ni sa akong selected jokes paligas ni Loloy. Nimisyo Arambonao, Yundayan Southern Leyte, Philippines. Kasi una, kini maong katawanan o jokes gikan kini sa aho o sa experience o istorya sa daghang kamiguhan nga giapambit kanako sa taas nga panahon sa ahong kinabuhi. Nagasig ko pagtigom initungod sa hangyo sa daghang kamiguhan nga makanunayong misuporta o mikatawa sa ahong katawanan. Nagasig ko pagtigom nini tungod sa hangyo sa daghang kamiguhan nga makanunayong misuporta o mikatawa sa maong katawanan. Ang mga pangalan sa mga characters nga napatik nini giusab na. Kung naay pangalan nga susama sa maong characters, kana dili tinuyo og sulagma lamang kana. Adunay mga tao nga angay jud na akong pasalamatan personal tungod sa dakong tabang sa bahin nining maong legacy nga tinigom nga mga jokes. Una sa tanan, pasalamat ko sa atong labang makagahom si Jesucristo sa paghatag sa grasya sa pagpakatawa. Usab sa ahong inahan si Yuning ug amahan si Tiktoy nga naka-eksperyensya ko sa pagkahiusa sa pamilya ug malipayong kinabuhi sa ahong kabatanon pinaagi sa ilang mga jokes. Gani ang tanan ahong mga kaigsunan sila si aning Mil, Mimi, Lilit, Udoy, anhing Garyong ug anhing Noni, puro mga jokers. Dako usab nga pasalamat sa ahong pamilya ug kaparentihan ngadto sa ahong asawa. Aton nagpuna ra katawa sa ahong jokes. Sa ahong anak sila Dinky ug Louie sa pagdugang sa mga jokes ug pagdugang sanay sa maong tinigom. Iapil sab naho ang ahong mga apo sila si Gria, Anton, Kurkur ug Pupop. Sa Lugumbay Clan, sa Tiktul Yuning Lambunaw Clan, sa tanang taganhawan og taga Inundayan. Pasalamat usab ako sa atong pinalanggang obispo, Most Reverend Precioso de Cantillas, SDB, Didi, sa iyang contribution nining maong tahas, labi na sa titulo nga paligas ni Loloy. Kining maong legacy o paligas ni Loloy, gimo kini para sa ahong mga amigo, parente og sa tanang katawhan nga malingaw sa paligas o katawanan. Nimisyo Arambonao tagsulat, Inundayan Southern Leyte, Philippines. Salamat.